Nas-speakers linya, ato makauban mga higala nga ato ang bisita karon. Gikan sa Davao City Water District, ato ang spokesperson sa DCWD, Ma'am Giovanna Duhay Lungsod. Ma'am JC, maayong buntag. May buntag, Ma'am Renz, and may buntag sa tanan no, na nakatutok sa ato karong taknaa. Yes, ma'am. Salamat kaayo sa imuhang panahon, Ma'am JC. Makagdugay-dugay na punta. Wa ka samok-samok sa imuha din sa toang programa. Ma'am, dini ko una, ma'am, kay dunay gipagula karon no or nga anunsyo. Gi-anunsyo na ba ni ma'am kining bahin sa inyong septage treatment facility? Yes, sakto na sa subay na siya no sa kaning ato ang direction by next year na maka-provide na ta og sanitation services diri sa syudad. When you say sanitation services, DCWD will already operate no ang kadtong septage, dislodging, transport, treatment and disposal operation by 2024 once mahuman ng amo ang planta dito sa may Indangan. So, kibali, if you're a water district customer, automatic no na maka-avail ka aning serbisyo once every 5 years. But we're also open for non-DCWD customers. And this sanitation service naman po is actually part no an integral component sa kaning ato ang partnership with the city government for the septage management program, which is a holistic and more efficient approach in managing the wastewater diri sa ato ang syudad. Okay. Ma'am, pwede ba nato ipasabot sa ilaha, ma'am, sa mga naminaw nato karon nga mga listeners unsa kaning septage treatment facility, ma'am, og ang kasagaran man gud nila pangutana, ma'am, makatabang ba daw na sa supply silang tubig karon? Actually, yes, definitely, because isa sa mga list challenges manggod no na ato ang ginaatubang karon ren is ang kaning pasakan na level sa fecal coliform sa atong ang mga bodies of water. And if we don't do anything about this, moabot ang time na maglisod na tag pangita o kaning available water supply na pwede na to gamiton to provide sa water needs dari sa ato ang syudad. And if ever man itap na to, this would require kaning extensive treatment, which is equivalent po sa kanang mas taas no na water rate. Kay mas mahal imong treatment mo hapak man na sa imuhang kanang operating cost. And eventually napud ni siya effect no sa imuhang bayronon. So that's the reason why na as a water district, dili lang ato ang mandato ang mo-provide og water service. Apil pod ang wastewater service kay complementary man ni silang duha. So, but sa and that's the reason why no nga importante kaayo ang kaning umaabot na sanitation service ni water district because this would help ang kaning objective sa ato ang syudad na maka-institutionalize ta o efficient and affordable na septage management services for Davao City while waiting atong mas dako no na proyekto, which is ang sewerage. Kay mas daghan man gud siya, magahin man gud ta og taas na oras sa ato kay mag-lay ta og tubo para sa hugaw no sa mga tagsa-tagsa na mga balay o establishment. Wala pay labot ang katon itukod na treatment. But with the septage treatment facility ni Water District, ma-address na nato tong problem sa kaning improper disposal sa septage sa diri sa ato ang syudad. And at the same time, makahatag po ta o kaning affordable na options para sa ato ang mga customers. Okay, sige. Salamat, ma'am. Ma'am, naatay mga gusto mangutana din ma'am bahin sa ilahang tubig, like kalit lang daw mawala. Ato lang hulaton, ma'am, na speaker sa linya. Pero ma'am, but before that, mangutana lang may bahin aning new service connection application. Pwede na ni online, ma'am? Yes, sakto. Actually, we launched that last year na pwede na ka mo proseso sa imuhang
application, dili nimo kailangan mo ato diri sa ato ang buhatan. Instead, you can just create an account sa ato ang website sa davao-water.gov.ph, and from that account, dito na nimo pwede iproseso imuhang application. So dali lang siya because everything is online. Even the submission of the requirements is online. Imo lang i-make sure no na naka-PDF or naka-JPEG file siya. And even ang katong notification for the investigation, mag-email lang ka para sa ilaha. And the only time na mag-ato sila sa opisina is when they pay ang katong new service connection fee. Okay, sige. Thank you, ma'am. Ma'am, wa man din ni number kang Ma'am Elvira. Ako lang ning ipangutana, ma'am, taga Barangay Agdao. Ngano daw mo kalit ng og kawala ang tubig tapos wa day pahibalo, ma'am. Unsa day rason ana, ma'am? Actually, sa Agdao area, medyo ubay-ubay gihapon ang ato ang nadawat na mga concerns recently. Sukad tong naatay scheduled water service interruption atong Domingo. Supposed to be, after that interruption manggod, naatay estimate na around 14 hours or so, no? Na naasay low water pressure to no water na pag masinati gihapon nila until such time na makapuli recover ang ato ang operation. However, gahapon nagpadayon gihapon no na naa gihapon pipila ka mga areas nga nagpadayon nga wala pa nato na normalize ang ilahang supply. So gabi nagpa-deploy na tao team to check ang ato ang distribution mains. Unfortunately, naabtan nung karon na po o peak hours of water usage. So, yes, wala pa nato na normalize ang ilahang supply. Motong na anak sila low water pressure to no water. Pero paningkamutan na to na, ma'am, na unta madali na to siya og address para mabalik to inyong normal na pressure and at the same time water supply availability. Alright, thank you kaayo, ma'am, sa mautoy pangutana ni Ma'am Elvira nga taga Agdao. Naspikas linya karon, ma'am, na apoy pangutana sa DCWD. Naspikas linya. Good morning. Hello, mayong buntag, ma'am. Hello, ma'am. Ma'am Vera? Hello, ma'am. Yes po, ayan ni Ana. Ma'am, taga-asa ganita, ma'am? Sa Boulevard, ma'am. Oh, Trading Boulevard. Usay pangalan na to, ma'am? Vera May, ma'am. Yes, ma'am. So, ganito itong pangutana, ma'am? Bahin sa magpataod ba to, ma'am? Kung mangutana ko pilay bayad sa commercial nga magpataon kay dako magud kay may ginabayaran sa among bill diri kay naka-connect lang mi sa pag-iya jud sa building. Gusto ko mapalahi kung metro ako Kaya ako kami maligo lang mi bugas lang plato ana lang makabayad namin tag 13 14. Mura naman ko kuan pero tindaghan Oo. Sige, ma'am. Ato ipangutana ka, Ma'am JC, ma'am? Yes. Actually, ang ato ang new service connection fee is naa sa 6,000 po. But although medyo dako siya, ma'am, no, ang kanindot manggod, if you have your own connection, tama itong ingon, ma'am, relatively mas lower yun ang imuhang water rate. Kaya pagkakaroon that you're sharing a connection with another na katong main, no, na account holder, mahulog manggod no na 1.25 ang kanang water rate na iyahang ginabayaran. So it could be one of the reasons kung anong medyo taas siya og singil. But ma'am, isa sa ato ang mga considerations manggod when you apply, if you're planning to apply for a new service connection, is kaning availability sa water supply. But if it's in Trading Boulevard, more or less no, wala man tayo pahigayon na suspension sa acceptance of new service connection. But second, you also have to check if naabay available na line, no, na pwede na to dito ta mag-tap going to your property. Kaya isa sa mga problems mong good na to, especially sa downtown na medyo congested, although daghan na og mga linya kasagaran ng good ana ang mga habol connections kay walay right of way para makalatag ta og main line.
Ika-third na po na to na i-check, ma'am, is also your requirements po. I-ready lang po ang imuhang proof of ownership para magpamatuod na ang kung kadada sa kuasa ka mag-apply o connection, even if dili ka tag-iyak, na akay legal authority no to na magpataod og tubig. Now, para mag-guidan ka, ma'am, I would suggest na mangayo na lang po sa iyahang number rin para diretsyo na ko siya ipa-assist no, sa amo ang call center agent. Kasi ang amo ang call center naman po, nag-provide yun ani na services. Kagtong mga gusto lang sa mag-inquire, to ang ma-assist prior sila mo adto diri sa opisina. Okay, salamat kayo, ma'am, sa assistance. Ma'am Vera, nadunggan man nato tong tubag ni Ma'am JC. Hello, ma'am? Okay. Nadunggan naman siguro ni. Naputo lang yan linya. Pero sige lang, ma'am. Ako lang tong ingnon, Ma'am JC. Salamat kaayo sa pagtubag sa iyahang concern. Ma'am, daghang pag mga pangutana din makagdaghan gyud ba sa bahing tubig? Puhon-puhon, ma'am. I hope nga napatay taas-taas nga panahon. Magbisita ko diha, ma'am. Okay ka ba sa imuha, ma'am, nga mag-video mi, ma'am? Makita ang imuhang gwapa nga o kaanyag? Okay ka bala, ma'am? Okay ra. Ay, kana. Sige, mabisita mi diha pohon. Ayan, nakabook na ko mga higala. Ma'am JC, ako lang na ipangutana diha, ma'am. Pohon-pohon with DXDC Digital. Basin doon na mo yung mga anunsyo diha, ma'am, sa kining inyuhang opisina po? Yes, although wala pa ta nakagawas ng official na announcement with the schedule sa holiday kay medyo taas-taas. Advice lang ta sa ato ang mga customers, especially those who are planning to go out of town, taod-taod, no, mawala silang mga balay-balay or mga establishment. Just to make sure na walay kaning mahitabo na untoward incidents na aday mo naabri ng mga gripo dara niya pagbalik ninyo, nagbanaw na ang tubig niya, taas na kanyang water bill. One of the best to manage no ang kanina risk is to palungan na lang sa ang inyong mga kwentador para niya ayaw lang kalimot og pag uli, para masiguro nato na secure no ang inyong water connection even if taod-taod mo mawala sa inyong mga panimalay. Alright, sige, noted to, ma'am. Salamat kayo sa panahon, Ma'am Giovanna. To ang DCWD spokesperson. Good morning, ma'am. Thank you, Renz, and thank you po sa mga naminaw karon, and stay safe po, everyone. Yes po. Salamat mga kasama. Giovanna Duhay Lungsod, at ang spokesperson sa Davao City Water District.